Hello mga ka-Roots Peach. Nasa guys ha, kay nawala ta kay nagkuan ta. Asay ganahan na to ani nga color atong gamiton. Isuwat na to tong asa to? Ang taga asa man to ha? Biliran? Diri or sa pink or green? Asa man tani, pink or green? White or pink? Or pink or green? Yan sa kay magkuan ta napa ko bisita diri. Pero naglantaw ko atong kuan. Naglantaw ko sa mga sa tawag ana sa mga kuan. Ay, kaway klaro. Na. Natukuan guys, natuan siya. Music ni. Nag-inom ko og ginger og lemon. Nag-inom ko ginger og lemon. Kay ubo lagi ko eh. Ubo ba itong kuhan kalaki? Lami kay kung ano nga kung kuhan. Init man siya, lami kay kuhan ba sakit, ngot-ngot. Ingot-ngot na sa nang ako ang nalisa gani. Nalisa ni siya. O bawa sa kung palit nga to ato dito speakers or diri dool sa amo o kasabok. Hindi ko alam. Nag-charge pa ko sa kumpon. Ako sa may i-charge ha. Babay sa